Naghatag ko 967 gahapon 5 to 6 PM na ko nga program. Akong gihatag ang 967. Di ba ningon ko atong nga di ko manghatag, nihatag ko kalit 967. Nya comment na mo mga nakadaog sa 967 aron maghatag na tag para pang 9 PM. Tang mayong gabi daog ko 967 Rumble 18 tang salamat kayo. Salamat ha, salamat niyo tanan. Kisa pa may nakadaog sa 967 dia. Akong gipangunguhong dayon pagdayong human ako gahapon 5 to 6 PM nga live. Akong gi-announce akong gi-announce mga palangga. So, comment lang mo mga daugan kay aron maghatag na taog pang 9 PM mga palangga. Sugag tingugoy. Nasa ni ba mo? Namo ba mo? Tang daog ko Rumble 20, salamat kayo tang. Salamat Yung dan gi-announce pag ginako pagdayong human, wala mo kabantay kay nagtuman mo di ko manghatag hapon. Nang hatag man kog kalit. Tang daog ko 967 target gyud 20 Rumble G's. Congrats kayo tang. Salamat Comment na mo mga nakadaog sa 967 308 218 369 para manghatag na taog pang alas 9 mga palangga. Mintras sayo pa. Na ako'y giandam niya agad pa ko sa mga comment ninyo. Nga salamat sa mga nakadaog sa 967 nga nag-chat nag-comment ganyan, naglantaw ko gapon tang daog ko Rumble 5 tatang salamat. Salamat sada. May gibitang nakadaog ko Rumble G. Salamat kayo tang. Salamat pod. Comment mo na mo mga daogan kay aron maghatag na tag para na pang 9 PM. Good evening from UAE, Ma'am Jules. Hello ni Ma'am Jules. Ma'am Jules. Salamat tang daog ko na 6720 Rumble tang kana. Salamat kayo. Ako tang 967 Rumble 10. Salamat. 639 Rumble tang salamat. 369 nakadaog ko Rumble 10. Salamat mga palangga sa mga nakadaog. Daog ko ato 218 tang G's. Salamat Wala tayo balato-balato diri inyong daog sa 967 inyong nabustang. Dagan salamat Rumble 50. Salamat Congratulations. So, comment lang sa mo diya mga nakadaog sa 967 para maghatag na taog pang 9 PM Lato na nato ang uban katong mga bagulbulan. Sir tang salamat kay daog ko 69 Rumble size. Daog ko sir tang 308 Rumble 5. Okay, pizza 1 on the spot, pizza 2 on the spot, pizza 3 on the spot. Pagka pizza 4 wala karon nigaw sa tuang gihatag gahapon nga 967.
Tang daog ko to 18369 ug sa 967 salamat. Salamat pud ma'am. Congratulations. Good evening tang nakadaog ko 369 Rumble 5. Salamat kayo. Wala tay balato-balato diri ha. Lagi mag-chat-chat ninyo. Ayun, reply basta magamit sa pangalan. Daog ko 369 Rumble 20. Katong nag-chat na ko, nangayog GCash number kay mohatag og balato. Wala tay balato-balato diri no. Mga palangga. Salamat tang. God bless you always. Daog ko tang 967. Salamat. Salamat sad. Katong mga nagingon nga mga tagog balato, inyo na lang na mga palangga inyo ang daog. Nawa na ko'y labot ana mga palangga inyo na mga kahigalaan. Daog ni uban sa kubanatang sa 369 Rumble 12 ug size. Salamat kaayo tang. Salamat pud. Katong mga nangayo sa GCash cellphone number nako kay mga tagog balato, wala tay balato-balato diri mga palangga, no? Kanang inyong daog inyo na. Wa ana ko'y labot ana mga higala. Good evening tang watching from Dipolog City. Daog ko tang 369 Rumble 10. Salamat tang. Okay, salamat. Daog ko 369 Rumble 10 tang. Okay, salamat. Tang daog ko sa 963 Rumble 10. Sige, salamat, no? First time na ko nakadaog sa 639 Rumble kuya tang. Salamat kayo. Salamat, no? Salamat sa mga nag-send og stars. Tang good evening daw ko 369 Rumble 5. Salamat. Salamat yan 369 Rumble G. Salamat Rumble 5308. Salamat. Okay, mga palangga. Tang daw ko 023189. Salamat. Okay. Tang daw ko 369 Rumble 60. Salamat kaayo. Sige mga palangga no. Daw ko sa tang 281 Rumble G ug 369 Rumble 20. Salamat kaayo tang. Daw ko 369 target og Rumble tang. Salamat. Tang taga nasipit ko tang daw ko 369 Rumble size. Dago 369 tang Rumble G. Salamat. Salamat sad no. Mga palangga watching tali sa City Cebu. Okay, salamat no sa mga naglantaw karon. So karon mga palangga sa tanan nga mga naglantaw diha, isay nakadungog sa 967 nga akong gihatag gahapon. Nakakita akong gihatag gabi 967. Mga palangga. Tang salamat kadaog ko Rumble G 369. Salamat kaayo nimo tang. Sige mga palangga. Salamat sad no. Mga kahigalaan, mga kaigsunan. Ako tang kay daog ko atong 303 Rumble 30. Salamat kaayo tatang Melchor. Salamat kayo ninyo tanan mga palangga. Salamat tang nakadaog ko Rumble 30 sa 967. Okay, salamat. Mga kahigalaan tang nakadaog ko target 967. Salamat kayo dako kayo tabang nako. Salamat no sa mga ning daog mga higala. Daog ko si 316 tang Rumble G's. Mo na no. So kamo mga nakadaog, kanang inyong daog inyo na mga palangga. Wa gid balato-balato diri. Mga kaigalaan. Inyo na natanan mga kaigsunan. Wa koy GCash, no? Why GCash, wa gid balato-balato diri. Inyo na natanan mga higala. Inyo na natanan, ha? Watching from Butuan. Okay. Nakoy yatag ron tod-tod. Kulato na to ang uban kay ang mga di kakita magbagulbol inig live na tog mugawas. Daw ko na 67 tang Rumble 50. Okay, salamat no. Mga kigalaan. Tang daw ko 369 Rumble 5. Salamat na nakadago 308 369. Salamat kayo, more blessings sa imutang and God bless. Okay, wala ta balato diri ha. Kanang inyong daog inyo na mga palangga na ko yatag karong taon-taon. Wala ton sa nato ang uban. Kay
Kinarabang uban, bisag makadaog na, magpagulbol pa man gani. Samot ng mapildi. Standby mo, kay mo bagdo ko kadali, dool raman kayo. Magdali ara ko dayon mga palangga. Pwede ra po mo mag-share mga higala sa itong Facebook Live. Mobalik ra ko dayon maghatag ko ako ipakita nga ko ang special karon sa kabuok mga palangga, no? Mga kigalaan. Tang nakadaw ko 3 Rumble 10 o 369 Rumble 20. Salamat. Salamat sad. So magdali ara ko mga palangga. Mobagdo ko kay karon mga palangga bab. Maron kanang makadaog mo niya, makadaog pug ko. No? Wala tayo balato-balato dire ha. Kung nakadaog mo kato mga nangayog Gcash na ko kay dakog daog sa 967 inyo na inyong daog po na ko labot na. Wala tayo balato-balato diri ha. Inyong daog inyo na wa ko'y labot na maski piso wa ko'y pangayoon na pizza 1 naka on the spot gyud ta, pizza 2 on the spot, pizza 3 samot, 14 daganas nakadaog. Yang atong gihatag hapon karon ni gawas, nga nako ihatag karon. Standby mo ha. Kay inigbalik na ko akong ihatag pero dili gyapon na sigurado, no? Mga palangga, mobagdo ko kadali, inigbalik na ko akong ipakita ninyo mga palangga. Okay? Nya pwede ra pud mo mga palangga mag-share. Pero ang akong magdukan karon dili gyapon ni sigurado mga palangga, no? Okay? So, mobagdok sa ko.
Di ba dali ra kay ko? Salamat ang daog na food ko. Hala. Kalungmulan. Pero bakit sa akin mo na sinisisi?
iuna ninyo ang guan 463, dayon 746, dayon 586, 690, 463, 746, 586, 690. Sige, iuna ninyo ang 463, 746, 586, 690. Iuna ninyo, tagpiso lang. Haron dili mapildi, pwede ra po dili mo apil. Okay? So, mao ni ha. 690, iuna ninyo. 586, 746, 463. No? Mo na ha? Akong balik ko na 690. Tagkuhan na ni. Kamure bala kung ganahan mo. 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. Iuna ninyo na, ha? 690, 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. Iuna ninyo na mga palangga, okay? Iuna lang ninyo na. Iuna ninyo ha, 690, 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. 690, 586, 746, 463. Iuna ninyo ha. 690, 586, 746, 463. So, cut off na mo diha. So, daga na nag-cut off ron. Kisa pa may walay cut off diha. Cut off na tanan. Cut off na tanan. So
067-690-586-746-463. 067-690-586-746-463. 067-690-586-746-463. 067-690-586-746-463. 067-690-586-746-463. 067 067 690 586 746 463. 067 690 586 746 463. Six three 067-690-586-746-463. Kung mo eskalera 567. Kung mo eskalera 567. Basta mo eskalera ha 567. Ginagmay lang ni 067-690-586-746-463. Then eskalera 567. Cut off na? Cut off na? Okay, basta gana ang kuan atong eskalera karon na special sa atong eskalera 567. Cut off na tanan. Cut off na tanan. Mangungong ko niya 9 to 9:30 to 12 midnight mangungong ko ana, no? Mga palangga. 9:30 to 12 midnight mangungong ko ana. Basin manawag tong akong gipangungungan og 967. Natanan. Okay, nara ni diri mga palangga. 067-690-586-746-463 nga ato ang eskalera 567. Nara ni sa akong gihatag, kanya akong gibagdukan, nara ni 067-690-586-746-463. No, kaya akong gibagdukan, nara ni sa akong gipanghatag, mga palangga. 067.
63 ng atong eskalera 567. Ako na ning dayon. Narani ani sa akong mga gipanghatag kining 067 690 586 746 463. Dili ni sigurado mga palangga. O nang damay-damay ka pa. Kuno ko samot, di gini na ko ihatag ron. Di gini na ko ihatag ron. Sa motigoan hindi na manghatag. Close na? Pa-hard to be kung wapay close dia. Karon madali ra. Nara 067-690-586-746-463. Oh. Dayon, ako ning kuan guys. Murag di lang saan na ako ipakita kay di niya ni mo gawas. Makigalaan niya. Warba mo kadaog sa 967, no? Nya. Mga gipanghatag na to ba, no? Mga palangga. So, kaya palo mo nga nung wako mo at na ko ipakita dayon mga palangga, agad ramang gugos feedback ninyo na sulod sa usa ka adlaw nga wala lang takadaog daghan na kayong reklamo nga sulod sa pizza 1 kadaog ta ayon pizza 2 kadaog ta pizza 3 na kadaog ta then gahapon nga usa ra ka adlaw nga wala pa ta nakadaog daghan na kayong reklamo mga palangga, no? So mao na nga relax lang sa ako kay di sabay alalim, no? Dayon diri mga palangga sa tinuod lang wag gid tay balato-balato diri kung makadaog mo inyo na, no? Mga palangga. So mao na nga kung moingon mo nga wa mo'y daog-daog mao na sa aqua side food mag-uol pug ko kay nganong wa mo'y daog-daog nga daghan mang nanggawas, di ba? Mao na mga palangga, no? So anara simple lang kung unsay feedback ninyo. Anara good. Mo feedback mo wa mo'y daog-daog, mo relax pug ko kay aron di mo mapildi kaayo ba, no? So anara mga palangga, wa mo mo'y daog-daog, mao man ay tungod ba nas inyo kay mao man inyong feedback mga palangga. So mao na nga maglisod po kung pagpanghatag ay daog-daog good mga palangga, no? Ya pila na kabuok ang nanggawas
mga palangga. Ana ra gud kung sa inyong ikuan ako mapud nay ako mabati dayon. Nga kung kalipay ka namang dagan kung daog, no? So ana ra mga higala. So kisa tong wa pa nag-cut off diha ako ning ipakita mga palangga. Kay balo ko nga dagan pa naghulat ani mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Ipakita ko ninyo sa makaapas lang. Pero di gini sigurado mga palangga, no? Di gini sigurado mga higala. Mga kaigsuunan. So tungod sa inyong comment nga mao ni mauna sige lang mong kapildi aw sayon ana. Mao na nga isip ko mo relax po ko gatag kay para wala na yung mapildi, di ba? Ana ra na mga palangga. So ako ning ihatag mga kaigalaan. Di ni sigurado ha. Layo ra kinis tinuod. Layo ra kinis tinuod ha. Tara.